Tuburan sa panalangin. Kini nga programa gimugna sa East Coast Gospel Mission. Alas 6 hangtod alas 6:30 matag adlaw. Aron ikaw matabangan nga maangkon ang tinuod nga kalipay, katagbawan ug kasiguruhan sa kinabuhi, ug nga kahatagan sa kasulbaran ang naghingapin nga mga kabalaka, problema, mga pangutana nga sa dugay ng panahon nakahasol pag-ayo kanimo. Busa paminaw ug sa Dios ikaw panalanginan. Maayong buntag na sab sa tanan. Salamat sa Dios ining adlaw Sabado sa makahimo kita padayon sa ato ang devotional. Og of course, nakabalo kita nga ana kita sa kabisihon, no? Daghan mga buluhaton, pero salamat sa Dios sa gihatagan kita ni ini nga maong oportunidad. Og before kita moadto sa atong mga kabisihon, higala, igsuon, tuguti nga ang pulong sa Ginoo magapaking istorya kanato karon nga buntag. Og hinaot pa nga ang iyahang favor maanaaman kanatong tanan. Magaampo kita sa pagsugod sa ato nga buluhaton. Kanimo o Dios nga langit non, once again, salamat sa oportunidad na usab nga imong gitugot nga makabasa kami sa imong pulong, makapaminaw kami Ginoo, og hinaot pa nga ang imong mga kasing-kasing unahuna padayon nga imong buksan og i-bless nimo Ginoo ang matag usa nagapaminaw karon diha sa ilang panimalay, sa ilang mga radyo o sa tanan nga mga Facebook friends naka-connect ni ining Facebook page o naga-follow ni ini nga mga preachings from time to time. Father God, hinaot pang imong pulong padayon maging relevant sa among kinabuhi, mga principles nga dapat mahibaluan, masabtan o maaplikar sa kinabuhi sa imong mga kaanakan. This I pray in Jesus' name. Amen. Usa na pod ka bililhon o talagsaon nga oportunidad alang kanato nga makahimo kita padayon sa pagpamalandong diha sa pulong sa Ginoo. Niini nga buntag karon atong padayonon sa pagpamalandong. Magatan-aw kita dinhi sa chapter 8 sa libro sa buhat or sa Acts chapter 8 verses 1 down to verse 40 ang atong coverage, pero ato lang i-pick up ang mga blessing nga magamit nato padayon sa atong pagpangalagad, maghatag dugang encouragement sa mga butang gihimo sa Ginoo sa iyang iglesia, sa iyang mga magtotoo sa dihang sila nagsugod sa pagbuhat sa bulaton nga gibilin ni Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang katawhan. Aniya kita karon magpamalandong about the gospel or the gospel spread despite of persecution and martyrdom, no? Part 2 sa atong pagpamalandong. Now, higala atong nga makit-an dinhi sumala pa sa passage atong mabasahan from verse 1 down to verse number 8 atong pagatan-aon sa Sibuhano nga pinulungan og miuyon si Saulo nga pagapatyon si Esteban og niadtong adlaw na nabuhat ang usa ka dakong paglutos sa iglesia nga didto sa Jerusalem ug ang tanan nagkatibulaag sa mga yuta sa Judea ug sa Samaria gawas ang mga apostoles. Og gilubong si Esteban sa mga tao nga maampuon og nanagminatay sila og dako tungod kaniya. Apan gigubot ni Saulo ang iglesia, nagapanakasaka siya sa kabalayan og gipangguyod ang mga lalaki og mga babay nga gipanulot niya sa bilangguan. Busa kadtong mga nagkatibulaag nagpanglangyaw nga nagapangwali sa pulong. Now ato makita in verse number 5 og si Filipe milugsong ngadto sa lungsod sa Samaria og giwali niya si Kristo. So kung imong tan-aw higala in verse number 6, og ang mga tao na naghiusa sa pagpatalinghog gayud sa mga butang
nga giingon ni Filipe. Sa hingdunggan o hingkit-an nila ang mga ilhanan nga iyang gibuhat kay gikan sa daghan nga may mga espiritu nga mahugaw nanggula kini kanila o nagtuaw sa makosog nga tingog o daghang mga bakol o mga piang ni pang-ayo niya o may dakong kalipay ni adtong lungsura. Na ato makita nga human mapatay si Stephen or si Esteban, napatay pinaagi sa mga pagmugna o kasamok o mga oposisyon sa kalaban. Ato makita naging successful sila ilang na-execute si Esteban, napatay gyud nila o dito nakita ni Saulo nga nalipay ang mga tao sa nahitabo ning samot ang iyang kadasig sa paglutos sa lawas ni Kristo, sa iglesia, sa church nga gipundar sa Ginoo. Now, ato makita dinhi nga ang una sa dihang gihimo ni Saulo ang pinakadako pagsugod na ang pag-start niya sa himo sa iyang paggubot sa iglesia. Makita nato dinhi nga si Stephen ingon nga usa sa 7 deacons nga giila nila nga qualified nga tagaan sa maong posisyon sa trabaho, responsibilidad. Ato makita sa dihang namatay siya para gayud sa kahimayaan sa Ginoo. Og siya usa sa mga tao niini nga panahon na nga naka-possess sa usa ka maayong gyud nga reputasyon. Siya usa ka tawo nga giilag gyud nga puno sa Espiritu Santo. Og siya usa sa mga tao nga naka-possess og godly wisdom. Tao nga naay balaanon na konbiksyon sa kinabuhi. Tao nga puno sa pagtuo o sa gahom nga gikan gayud mismo sa Ginoo, no? So makita nato mao kana siya ang life ni Stephen, and makaingon ta siguro nganong gialaw ba sa Ginoo kadto? Yes, ang Dios nakabalo ni ato. God knew it, He planned it, and He allowed it and glorified by it. Sa kamatayon ni Esteban, ang usa sa iyang mga faithful servants during this time, giallow sa Ginoo mo suffer siya, giallow sa Ginoo mapatay siya para sa kahimayaan rapod niya, no? O after nga siya namatay, of course, gi-receive niya ang iyang alagad, ang ginatawag, gitagurian siya nga the first Christian martyr nga mao si Esteban or Stephen, no? Makita na to nga dili siya basta-basta. Ordinary man siya pagkatao, parihas na to, pero nagkinabuhi siya, sumala gayod sa kabubuton sa iyang master, sa iyang Ginoo, sa iyang Lord nga nagsugo diha kaniya. Kung imo tan-aw higala, basahon nimo ang mga chapters. Ang persecution nag-start nga grabe gyud dito sa chapter 6. Nagpadayon ngadto sa chapter 7, and as of this time, padayon na tumakit-an sa chapter 8. So, kung imo tan-aw higala, sa pagsugod yun, sa pagbuhat sa Ginoo, sa pagsugot sa mga apostoles, mga Kristohanon, nagsugod sila sa pag-alagad, nagsugod pod ang persecution. O nagakagrabe kini kung imong tan-aw. Huh? So, after the death of Stephen, the first Christian martyr, the church continued to feel Saul's antagonism. Ning samot ang grabe yun nga kapungot ni Saulo against sa Judaistic belief nga iyang gihuptan o gitindugan. O tungod kay giila nila nga ang pagtulunan ni Ginoong Jesucristo kalaban nila, o matawag nato nga nahimo nila nga higpit nga kaatbang sa ilang mga buhat.
So gipakita po ni Saulo kung unsa ang kabangis sa iyahang paglutos ni ini nga maong iglesia. Ihimo niya by persecution they were scattered abroad as God originally planned. Remember nga sa gisulti pa ni Ginoong Hesukristo at first nga ang iyang sugo nga isangyaw ang maing balita, mag-scattered abroad kamo. Pero during this time wala pa nila na himo ang grabe gyud kay ang ingon sa Ginoo di sa Matthew chapter 28 verse 19 nag-ingon, "Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost." Mao kini siyang original command, to teach all nations. Pero during this time naka-focus sila diha sa Jerusalem, nagtapok sila, nag-enjoy sila sa fellowship, pero nakalimot sila sa command sa Ginoo nga mag-spread sila aron nga i-preach out nila ang gospel. So makita nato nga gi-allow sa Ginoo ang persecution so that ma-fulfill, masugdan o ma-mobilize kining mga Kristohanon. Kung imong tan-aw unsang gihimo sa Ginoo sa milabay nga panahon, no? In the Old Testament, God changed the language of people at Babel to scatter them abroad for disobedience. Kung imong tan-awon dito sa Old Testament, ang command sa Ginoo nga mo ngadto kay Abraham, ngadto sa iyang mga alagad nga mo magtatag sila o ilang lukpon ang tibuok na kalibutan. Pero ang naitabo, ang mga tao, out of their disobedience, nagtapok na noon sila, di sila magbulag-bulag, o nagtukod sila ni ining tawag na Babel, ang Turi. Nga ila, instead, dili mao ang command sa Ginoo, mao na hilong ilang gi-focus. So, ato makita igala, nga out of their disobedience, ang Dios mao to hinungdan gi-change niya ang lingwahe aron magkabulag-bulag sila, no? Mao kana. Now, makita to sa verse 9 sa Genesis chapter 11 nagingon, "Therefore is the name of it called Babel, because the Lord did there compound the language of all the earth, and from thence did the Lord scatter them abroad upon the face of all the earth." So kay mo makita higala nga gituyo sa Ginoo, gibungkag pang-usab niya ang mga sinultihan aron di na sila magkasinabot o di na nila matuloy o mapadayon ang trabaho nga dili maoy gisugo sa Dios kanila, no? So mao kana sa makita dinhi pod sa Book of Acts, makita nato that God sent persecution to the church from them to be scattered abroad to fulfill His purpose. Kay ingon siya, panlakaw kamo, iwali ang may balita, sangyawi ang mga katawhan, himua mga tinun-an, ang tanang rasa sa mga tao. So here comes ato makita nga ang mga Kristohanon during this time nagsugod sila enjoy in fellowship, nakalimot sa responsibilidad sa tahas ang gihatag sa Ginoo. And I do believe nga gi-allow sa Ginoong persecution mo strike sa church so that matuman nila kay ang effect ni ini kung asa sila nang layas, asa sila nanago, dito po gidala nila ang gospel, no? Nasugdan og napadayon. Makita nato ang power, ang control og ang dili gyud mapugan nga trabaho sa Ginoo. According sa verse 1 nagingon, og biuyon si Saulo nga pagapatyon si Esteban, og ni adtong adlawan nabuhat ang usa ka dakong pagluto sa iglesia nga didto sa Jerusalem, og ang tanan nagkatibulaag sa mga yuta sa Judea og sa Samaria gawas sa mga apostoles. So ang mga magtotoo nagkatibulaag sila, nakaabot sila sa lain nga mga area, lugar, o dala nila ang gospel, no? Ato makita kini according ni Luke padayag niya, no? Ang importante kay nga mga panghitabo nganong nahitabo ang expansion
sa church. Nganong na-spread ang gospel, ang ministry nga gusto sa Ginoo ma-fulfill. O kini, makita na to na materialize even ang persecution gigamit sa Ginoo aron nga ma-fulfill ang iyahang mga plano. No? Ato makita dinhi, patay na si Esteban, another na pod ng mga magtutuong iyang panggamit. O ang usa dinhi mao si Philip. Philip took the gospel into Samaria and then indirectly to Ethiopia, one of the more remote parts of the earth. No? Mao kada siya ato makita nga gi-fulfill kung imong tan-awon sa Book of Acts. Now, ato makita dinhi ang persecutions. Si Saul, nag-lead siya sa mga tao sa pag-persecute sa katawhan sa Ginoo against the Church of God. Si usa ka batan-ong Saulo nga isog kayo nga lead o hatag o kusog nga musamot ang grabe gyud nga paglutos alang sa iglesia. Unsa ilang ginahimo sa mga Kristohanon ni atong panahon? They were hated. Ang mga Kristohanon, murag ang tan-aw sa mga tao, mura sila kanang nagapangagot ang ilang ngipon pag makita og Kristohanon during this time. No? They were hated sa mga tao na wala makasabot sa pulong. They were arrested under sa leadership ni Saul o ni Saulo. O di lang kana, they were stoned. Kapag uban ilang batuon, ilang pasakitan, aron lang nga mapungan ang pag-expand sa buluhaton sa Ginoo. They were drugged. No? Ilang ipaguyod sa mga kabayo, higtan nila, prisuhon, or unsa pa. They were blasphemed. Himuon silang pakaulawan sila diha taliwala sa mga katawhan. And they were killed. Many of them. Dili lang sa Esteban ang napatay, higala. Daghan pang nagsunod nga kamatay tungod sa ilang gihimo, giniyahan o gipanguluhan ni Saulo. No? They put them in prison. No? Ang ilang hinungdan nganong ilang kanong kini mga tawhana tungkol nagwali sa pulong sa Ginoo. Higala dili nato ikalimot. Dili nato ikatingala nga hangtod karon panahon nga iwali ang pulong, isangya ang pulong, normal kanang naay mga pagyaga-yaga. Normal ang naay himo og mga buluhaton nga mababagan ang pagsangyaw sa pulong. Normal kana mga katiting nga mga eksperyensya ang atong maeksperiensyahan as of this time. Therefore, dili kita dapat matingala. Padayon sa pagwali, padayon as much as we can. Buhaton ang dapat isangyaw ang pulong sa Ginoo. According sa verse number 11, Matthew chapter 5, nagaingon, Blessed are ye when they shall revile you and persecute you and speak all that is evil against you, and truly for my sake. Bisan pa unsa ilang gibuhat kanimo higala, giyaga-yagaan ka, gibugal-bugalan ka, gipakaulawan ka, ipasaktan ka, for the sake sa ngalan sa Ginoo, bulahan ka. Nganuman, nakapartake ka sa suffering nga iya sa Ginoo. Suffering for the glory of God. Makita nato despite of persecutions, paano na-fulfill, paano nag-obey, paano gibuhat sa mga magtutuo. Sa grabe nga paglutos, napadayon nila ang pagbuhat sa buluhaton. Ato makita, Philip and believers preach the gospel according to verse 5 in Acts chapter 8. No? Si Philip, o dili lang si Philip, ang mga magtutuo nga kadtong nagakatibulaak, kung asa sila nag-adto,
na punawali ang gospel, napaabot ang pulong sa Ginoo. Philip performed miracles. Daghan gialaw sa Ginoo nga si Philip maka-perform og mga talagsaong buhat, ingon nga pagpamatuod nga siya usa sa mga alagad diha sa Ginoo. Ikatulo, Philip cast out demons and healed paralyzed and lame people. Daghan siya gihimo igala. Hinumdum mo na to nga gialaw sa Ginoo nga ma-perform ni Philip kato aron nga ang mga tao makabaton og pagtuo og pagsalig, pagtahod usab sa mga katawhan sa Ginoo. Gialaw kato sa Ginoo. Tumakita it verse 7, kay gikan sa daghan nga may mga espiritu nga mahugaw nang gula kini kanila nga nagatuaw sa makusog nga tingog og daghang mga bakol og mga piang gipang-ayo niya og may dakong kalipay ni adtong lungsura. So ato makita ang suffering sa mga Kristohanon nga nag-una kanato, but despite sa ilang sufferings because of persecutions, padayon silang nagasangya sa pulong sa Ginoo, padayon silang nag-obey, nagsunod sa kabubuton sa Dios, og ang resulta, ang Dios nagpanalangin sa iyahang misyon, sa iyang bulhaton. Kay ato makita nga ang nagpaluyo o nagapamuhat ni ini labaw sa tanan mao ang Dios mismo. No? Kini nga trabaho dili kini ordinary nga trabaho sa iyang sa tao. Trabaho kini nga iya sa Ginoo o gamit niya ang iyang mga katawhan. Ikaw pa, the gospel spread in Samaria and Ethiopia. So ato makita ang expansion, padayon nga pag-expand sa bulaton sa Ginoo. And multitude believe. No? Dili lang isa, dili lang duha ang ningtuo, but multitude according sa atong mabasa dinhing ini portion sa balaang kasulatan. Ika-uno, the Ethiopian eunuch was converted and baptized. Basahon nimo, no? Kini mga passage nga akong ipakita nimo. Ato makita ang power, ang faithfulness sa Ginoo, ang iyahang mga plano gina-perform niya o gina-fulfill niya kung unsa ang gina-plano. And you know what? Igala, hangtod karon padayon ang Ginoo nagapamuhat niini. O na makapangutana kita, is there any can hinder the spreading of the gospel? Na ba'y makapugong sa pag-spread sa gospel? What about kung di ta mo obey, di ta mo sugot? Mapugnan ba ang pag-spread sa gospel? No way. Dili gyud mapugnan higala. Musugot kitag sa dili ani, mas spread jud ang gospel. Kay nganuman dili mapugnan ang trabaho sa Ginoo. Ang nakanindot ini pag muuban kita, mutabang kita, mubuhat kita, muobey kita sa kabubuton sa Ginoo. Nganuman makaapil ta sa trabaho, makaambit kita. No? So mao kana ang privilege nga mahimo kitang usa sa mga laborer sa atong Dios, sa atong master. Maging partaker kita sa trabaho nga i-entrust kanato. Because remember it, nothing can hinder the preaching of the gospel. Nobody can stop it. Bisan pag mapatay ang isa ka magwawali by persecution, na ay daghang mopuli nga magwawali. Hinumdum na ito'y gala, ang pagsugot sa kabubuton sa Ginoo, usa kabalaanon ug bililhon talagsaon kay nga oportunidad. Pusa, be partner alang sa pag-spread sa gospel. Ipagamit imong kaugalingon higala, ipagamit imong kinabuhi para sa buluhaton sa Ginoo. Kay ingon ang pulong sa Ginoo sa Isaias kapitulo 55:11. Usa kini ka assurance nga gihatag sa Ginoo even didto pa sa Old Testament, and I do believe hangtod karon
padayon kining ginahimo sa Ginoo. Ingon siya, so shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing whereto I sent it. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Higala, mao kini ang pulong sa Ginoo. Ingon siya, walay pulong nako nga mubalik ka nako nga empty, kawang. Kay ang matag pulong nga gipaabot sa Ginoo, gipasangyaw sa Ginoo, siya i-fulfill niya, matuman niini nga pulong ang iyang plano. Nganuman higala, duhara ang padulngan. Ang tao nga makadungog sa gospel, unya mo reject niini, madawat niya ang tunglo sa Ginoo, ang curse, judgment sa Ginoo. Ang tao nga maminaw ug mahigugma sa iyang pulong ug mutabang sa pag-promote sa pulong sa Ginoo, madawat niya iyang panalangin, ang iyang reward, ang ganti niya gikan sa nagsugo niini. Busa igala, be part of the preaching of the gospel. Be partaker sa buluhaton sa Ginoo. Tungod kay ang trabaho sa Ginoo, gisugdan sa Dios, ipadayon sa Dios sa pagbuhat, gipreserve sa Ginoo o i-fulfill kini sa Ginoo. Mutabang kitag sa dili, mahuman gyud ang trabaho sa Ginoo. But privilege, pwede da ita makaapil niini. Pinaagi sa tabang sa atong Ginoo. Higala, salamat sa imong pagpaminaw, akong pag-ampo nga unta ang pulong sa Dios once again nagapahinumdom kanimo, kanako, kanatong tanan nga naa patay trabaho nga padayon gibuhat og hangtod mahuman atong termino og hangtod nga mahuman ang trabaho sa Ginoo, sumala sa iyang mga plano, muuban kita, mutabang kita. Paano ka makatabang higala? Just follow and share sa mga videos. I-share nga to sa inyong mga friends, sa inyong family. Wa ka kabalo higala kung paano gamiton sa Ginoo kini nga preaching nga mo-bless ang imong pamilya, nagdugay ng handom nimong maluwas unta sila. Hinaot higala nga imong padayon pod nga ampuan kini nga ministry. Padayon sa pagpakiguban in any way nga pwede ka maging partner ni ining buluhaton. Salamat sa imong pagiging loyal ya sa Ginoo. Padayon kita sa pagbuhat ni ini hangtod mahuman ang gina-expect sa Ginoo nga mahimo nato niining kinabuhi. Kita, ako, ikaw, kitang tanan is just passing. Temporary ra ni atong trabaho. Ang trabaho sa Ginoo maybe magpadayon pa kini kung dili ni mahuman sa atong panahon. Sa next generation, padayon ka na magbuhat ang Ginoo. Ang nakagana is nakaapil ta sa trabaho. That's comfort. That's a privilege for us. Once again, salamat higala sa iyong pagpabinaw o I hope and I pray ang atong gamahanan nga Dios magapanalangin kaninyong tanan.